Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo na kaninyo ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. May nangutana kang Jesus ang mga tinunan. Kano nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga si Elias may muanhi pag-una. Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga muanhi ug andamo niya ang tanan. Sultihan ko kamo, mianhi na siya si Elias. Pawala mo ilak kaniya ang mga tao. Kinunua, ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Kasama pagkaagi ang anak sa tao, ilan usab kapasipadaan. Kaya nakasabot ang mga tinunan, nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magugbunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Duga na kaing tradisyon sa mga Hudiyo, paggahin og usa ka bakanting lingkuranan ug usa ka kupa sa lamisa samtang ang pamilya magtigom alang sa pagpangaon. Hangtod karon naghulat pagyapon sila sa pag-abot ni Elias. Diha silahang mga tradisyon sila mga buluhaton. Napasabot ka rin sa nagkaduol na ang mangluluwas. Ipabilo niya ang pag-abot sa Mesiyas. Sa katapusang bahin sa daang tugon ng Old Testament, diya sa basahon ni Malakias, kini mabasa, "Tanawa, ipadala ko kaninyo si Propeta Elias sa dili pa moabot ang dako ng makalilisa nga adlaw ni Yahweh. Di kayi ang ako ang pagbutang sa nasod ubos sa tunglo sa kalaglagan." Malakias chapter 3. Ingon nga, gibayaw siya sa langit, balik usab siya. Ang Ebanghelyo karon nagmantala sa pag-inistoryahanay ni Jesus uban sa iyang mga tinunan samtang sila milugsong gikan sa bukid, diin nahitabo ang transfiguration. Nakita nila ang ilahang kaugalingon ng mga mata, ng ilang Ginoo ug ang iyang himaya nga nagigsulti kang Moises ug Elias. Ang pangutana nga makalibog kanila mao, kung ang hinigugmang anak sa Dios mianhi na ba? Nganong wala man nila makita ang iyang gipaabot nga mag-una nga mao si Elias? Sultihan sila ni Jesus sa tinaag yun kaayo na pagkasulti nga si Elias mianhi na sa persona ni San Juan Bautista. Dili ba siya mauman ang tingong nga nagsinggit sa disyerto nga mangandam alang sa pag-abot sa Mesiyas? Ang mga tao wala magkailakan niya tungod kay siya nagapaabot sa usa ka halangdon nga kalingkawasan. Hinuon, giputlan siya sa ulo. Hantod sa katapusan sa iyang kinabuhi, nagpadayon siya
sa pag-andam sa dalan alang sa tinuod nga Mesiyas, ang anak sa tao ay kinahanglan usab nga mag-antos ug mamatay sa krus. Sa itong pagpuyo ning panahona sa Adbyento, pagpareserba unta kita og bakanting lugar usab sa maabot nga bisita. Atong gabi-abi si Juan Bautista sa iyang giila siya nga maoy nagmudala kanato ngadto sa pag-abot sa Ginoo. Kung kita makaila kaniya, siya magdala og dakong panalangin sa tuang panimalay. Usa ni ini mao ang pagig-uli sa mga ginikanan sa ilang mga anak. Himuha nga adunay pagsig-uli usab taliwala natong sa mga igsuon. Hinaot ang Pasko magwagtang sa tunglo sa dili pagsinabtanay. Mag-ampo kita. Alang sa mga dapit nga desyerto nga among gilaktan, sa dalan nga among gisuroy-suroyan, sa dalan nga among giagian, itultulan ang among mga tiil. Dada kami sa dapit nga imong adtuan, hatagi kami o mga pulong nga imong gamiton nining panahona sa Adbyento, sa saad, sa mapangandam among matudlo ang dalan uban ni San Juan Bautista ngadto sa Kordero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. Amen. O Mary, model of humility, free me from pride that often stifles Jesus' growth in me. Mulangin ang Diyos magagawam sa tanan, mahal na Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.